knowing our destiny. Watching over me, Lord, Golgotha, there's no laid out His love for me. It's that instant love. The ocean is rough, and the stars in the sky. When the stars stand up, it's that instant love. When heaven's on me, there's no feeling like this. It's that instant love. In the remember that we hanging by His side. There is joy with love and compassion, and it took Him to paradise. It's a distant love. The ocean is bright, and the stars in the sky. When the sparrows can fly, it's a distant love. When heaven and Him, there's no feeling like this. It's a distant love. It's a distant love. The ocean is bright. There's no stars in the sky. And the sorrows can fly. It's a distant love. When heaven's on Him, there's no feeling like this. It's a distant love. Presider, salamat. Amen. Daghang kayong salamat, Sis Tata, for that very wonderful message and song, If That Isn't Love. Okay, di na ta magdugay, ato na yung ihatag ang pahigayon. Saan na yung situtuloy kang Sister Emily, dong? Ate. Really stable yan. Aha. Okay, atong speaker, ato na ihatag. Sister Emily, imo na higayon. Ayun, salamat. Daghang salamat, Ma'am Jo. Madungog ra ko, Ma'am Jo. Magwawa kung signal man po. Okay ra, sis. Klaro man. Sige. Maayong buntag sa tanan, og may hapon sa ilang Sister Rose. Sayo S. Og daghang salamat sa matang nga mensahe sa awita. Ngay mong hatag para sa atong Diyos. Kung sa dili pa ta magsugod, no, mag-ampo sa ta. Dalay ko nung kamana na mga Diyos, nakas kita sa mga langit. Dagan kaing salamat Ginoo nintak na sa kabuntagon nga gihatagan na sa minimum kay gayunan nga pamalandong sa imong pulong. Bani kami sa among pagtuon karon Ginoo. Mabuhay kami sa imong alam o balang espiritu sa pagsabot sa imong mga pulong. O kinat nga mo kining makinabuhian o
inspirasyon sa matang adlaw. Makining gilauman nga madawat man sa kapasaylon sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong uluhan sa atong leksyon karon nga ang atong pagtuon karon nga kamantagon makaigsunan is atong pilion no si Ginoong Hesus mga maoy kapitan sa atong kinabuhi, sa atong pangalagan. Nakita kini ang atong key text sa Hosea Kapitulo 5 versikulo 14. Ug siya miingon, dili apan ingon nga prinsipi sa panon sa kasundaluhan ni Jehova mianhi ako karon. Og si Josue mihapa sa yuta, misimba og miingon kaniya, unsa ba ang isulti sa akong agalon alang sa iyang sulugoon. Ang kini nga Kapitulo 5 mga kaigsuonan no sa Josue, mao ni siya ang kasaysayan sa Israel mga kaigsuonan. Usa ni siya sa importante no nga mga kasaysayan sa Israel human sila makatabok sa suba sa Jordan. Ang katawhan nga misunod, ang katawhan sa Israel nga misunod ngadto sa ayutang saad. Sa dili pa nila atakihon ang Jericho, giandam una sila sa Dios sa espiritual. Dili pag mga physical nga pangandam ang pagpaandam sa Ginoo nila mga igsuon, kundili ang sa espiritual gyud nga aspeto sa kinabuhi. Giandam sa Dios ang Israel sa espiritual mga kaigsuonan no, makita nato sa taas man gyud kay nga bersikulo mga kaigsuonan kung ato ning basahon diri no sa kapitulo 5 1 ngadto sa 12. Mani naa diri mga kaigsuonan kung ato ni siyang basahon, ana diri makuan nato mga kaigsuonan ang pagpaandam ni Ginoo sa Ginoong Dios ngadto kanila nga kanang gipatuli pag-usab ang mga lalaki isip pagbag-o sa kasabutan tali sa Dios ug sa Israel. Unya naa sa dinhi makita nato nga gisaulog nila ang Pasko, no, ang Passover aron mahinumduman ang kaluwasan sa Dios gikan sa Ehipto. Dayon mihunong na ang mana tungod kay nagsugod na sila pagkaon sa abot sa yutang Kanaan. Kay katong sa ilang pagpanaw mga igsuon no, padung ato sa yutang saad, mga mana raman to ang ipaulan nila. Paulanan sila mana sa Ginoo aron maimahimong ilang kalanon. Apan niining panahon na ipahunong nano ang mana kay nagsugod na sila sa pagkaon dito mga kaigsuonan sa mga kalanon dito sa yutang saad. Nagpasabot kini mga kaigsuonan nga nagsugod na sab ang ilang bag-ong yugto sa pag-atiman sa Dios dito sa yutang saad. Ang ikaduha nga punto mga kaigsuonan kay nahimamat ni Josue ang kapitan sa panon, no, ni Jehova. Muni giingon diri sa versikulo 13, og nahitabo nga sa didto si Josue dool sa Jericho nga siya ihat sa iyang mga mata og mitan-aw ug ania karon sa iyang atubangan may usa ka tawo nga ning tindog og nagbitbit sa iyang kamot og usa ka espada nga hinusot sa sakob, og si Josue miduol kaniya og miingon kaniya, kadapig ba ikaw namo o kaaway? Muning gipangutanan ni Josue mga igsuonan. Samtang nagtan-aw ato si Josue makaigsuonan dito sa siyudad sa Jericho, matoy iyang nakita ang usa ka lalaki niya ang tubag mga kaigsuonan mao ning gitubag diri sa 14 nga dili mao na giingon nga
mao na ang gitubag mga kaigsuonan sa katong kuan. Pero siya ang kapitan sa panon ni Jehova nga nagpakita ni Josue anang panahonan ni ana. Manay nagpasabot mga igsuon nga ang Dios dili mosunod sa plano sa tao. Hinuon ang tao kinahanglan mosunod sa kabubuton o plano sa Dios. Manang giingon dito no sa Isaiah 55:8 man siguro to nga ang akong kanang hunahuna dili ba inyong hunahuna niyang akong mga plano dili ba inyong mga plano. Muna giingon sa dito sa Isaias niya sa diyang nasabtan kini ni Josue unsa iyang gibuhat mga kaigsuonan, siya mihapa misimba unya nangutana dayon siya nga unsay gisulti sa akong Ginoo ngadto sa imong alagad. Kinsa ang kapitan sa panon ni Jehova? So mani ang usa ka pangutana nya daghan kay ang mga nagtuo nga mao kini ang mga tao nga nagpakita ni Kristo unang pre-incarnate Christ. Ang mga ebidensya gyud nga mao gyud na midawat siya sa pagsimba ni Josue kay sa paghapa ni Josue sa pag ingon niya nga siya mao ang kapitan sa mga panon, wala man siya ning balibad mga igsuon no. So nagpasabot nga siya gyud ang atong Ginoong Dios kay wa man siya pag-ingon nga gisimba siya ni Josue, nihapa man siya o gisimba ni Josue no nang usa ka nakakamatuoran nga siya ang kapitan sa mao nga panon ni Jehova. So gisugo niya si Josue nga hubuon ang iyang mga sandalyas tungod kay balaan ang dapit sama sa gisulti sa Diyos kang Moises nga nagdilaab nga sampinit. No, makita nato dito kung ato tong balikan ang Exodus 3:5 mao sad to ang gipabuhat sa Ginoo katong gipasaka si Moses ngadto sa pagguha na sa katong sa 10 commandments di ba kay gipahubo to niya ngadto ang iyang sandalyas mga igsoon ang iyang sandal kay katong nga dapit o sa kadapit nga balaan. So mausab ni ang gibuhat dinhi sa pag tagbo nila ni Josue nga ipahubo sad ang sandalyas niya. Nagsulti sab siya uban sa naadyo'y kagahom, naadyo siya authority nga gikan sa Dios. So mao na siya mga igsuon nga kanang ingon ana gid kagamahanan ang Ginoo mga igsuon kay bisan og pagsulod ra ana nga dapit sa kato nga pagtagbo nila ni Josue gipahubo niya ang sandal ni Jose no ani Josue gipahubo mga igsuon. So mao ni ang atong mga kuana no katong sa wala pa ni sulong sila si Josue ngadto sa Jericho mga kaigsuonan, sa wala pa sila mag-atake gianda magyud ang ilang espirituhanon. Mao ni nga kanang kay dili mao tong gipaingon nga dili ang ilang kanang physical nga mga pagpangandam kundi ang kuan gyud ang espirituhanon kay ang sa ilang pag sulong didto dili sila ang makigubat mga kaigsuonan kundi si Ginoong Hesus man gyud. Morning atong makuhaan og leksyon mga kaigsuonan no nga sa atong pagkinabuhi ang tinuod gyud nato nga kapitan si Ginoong Hesus
wala tay lain nga atong saligan sa atong kinabuhi bisan unsa pa man ang atong buntogon nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, wala gyud tay laing dalangpanan mga igsoon. Dili ta magsalig sa atong kaugalingon nga kanang lig-o na kaayo ta, kundi ato gyud saligan ang presensya sa Dios. Mao na importante kaysa atong kaugalingon nga kusog, sa atong kaugalingon nga abilidad. Kaysa katong pagpakigubat nila ni Josue mga igsunan, wala to sila nagsalig sa ilang mga kusog, sa ilang mga strategy, kundi ilag yung kisaligan nila mao gyud ang presensya sa Dios. Mao nang ilang nabuntog ang Jericho tungod kay dili sila ang nakig-away, kundi ang Ginoong Dios na angko nila ang kadaugan, dili pinaagi sa ilang pagpangusog, ilang kaisog, kundi ang kaisog sa nga nagagikan diha sa Dios. Mao na ilang gibuhat nga nagpasakop sila sa Ginoong Dios, nagtuman sila sa unsay gisugo sa Dios, nagmatinud-anon gud sila sa Ginoo mga kaigsuonan. Una nilang giandam ang ilang espirituhanon nga aspeto. Dili wala to sila nagsama bitaw anang uban nga mga sundalo, kung sundalo sa kalibutanon nga magsige sila og kana ang na sila'y mga practice nga pagahimuon, magsige sila sa bana diya ilang i-prepare sa ilang physical nga pagpangandam sa maong gubat, na sila'y mga daghan kay nga mga exercises, mga ensayo, no? Pero ang sa Ginoo walay lain nga gipa andam ang ila gyud nga espirituhanon nga kinabuhi. Kay wala man gyud sila mahimo kung wala gyud ang presensya sa Ginoo. Naman ay buhat ni Josue makaigsuonan, nisimba siya og gipangayo gud niya ang giya sa Ginoo nga kay dili baya to basta-basta ang ilang pag-atake sa Jericho. Na nag-ingon ang si Mrs. White, no, sa iyang sinulat nga ang kapitan sa panon ni Jehova mao gyud si Kristo nga mianhi aron lig-onon si Josue sa wala pa ang gubat sa Jericho. Gitudloan si Josue nga siya usa lamang ka leader o boss sa pagmando sa langit nung commander, o ang ilang kalampusan magdepende sa ilang hingpit nga pagtuman sa mga sugo sa Dios. Mao ni ang nakasulat sa writings ni Mrs. White mga igsuon. So ato gyud makita mga igsuon nga wala gyud mahimo kung wala ang pagmando sa Ginoong Dios, wala sa mahimo makaigsuonan kung dili ta magmatinumanon, dili ta matinud-anon sa tong pagpangalagad sa Ginoong Dios, kung dili ta kanunay pangita sa iyang presensya, magsalig sa iyang gahom. Kay kani nga pakigubat nila makaigsuonan, wala baya nga ingon sila nga kana gani ang kinahanglan na si kana ang dili lang kay kinahanglan na si Kristo makaigsuonan sa ilang kiliran, kundi naabasad sila sa kiliran ni Ginoong Hesus. Naaba sila ang ilang kinabuhi, naabasad sila nagkinabuhi gyud nga uban gyud nila ang Ginoo, dili lang mga kaigsuonan nga kanang
kinahanglan na ang Ginoo nato kun dili usab sila gyud lig-on ang ilang connection sa Ginoo, ang ilang matag usa ka kinabuhi, connected gyud sa Ginoo, naa gyud sila pakigrelasyon sa Ginoo. Mausab na mga kaigsuonon ang ato nga pagpangalagad sa atong Ginoo mga kaigsuonon, no, sama kang uswi sa ilang pakig away ngadto pag-atubang ngadto sa Jericho. Wala sila nagsalig sa ilang kaugalingon kundi ila gyud tanan kay nangayo gyud si Josue og iya sa Ginoo. Mausab na ang atong pagpangalagad nga kinahanglan gyud sa matag mga hagit sa atong kinabuhi, mga pagsulay, unsa man nga mga problema, unsa man nga mga espirituhanon nga gubat nga atong giatubang dili gyud ikagarantiya nga pwerte na natong kadasig sa atong pagpangalagad, pwerte na natong pagka abtik sa kanang dasig kita sa mga buluhaton sa Ginoo, nga kana mo nay atong garantiya nga makasugakod ta sa mga kana nga mga pagsulay mga igsuon kun dili usab ang ato gyud nga connection sa Ginoo, ang atong pagkamatinud-anon, ang atong pagkamanggiampuon, ang atong pakigrelasyon sa Ginoo mga igsuon, no, nga kita gyud kanunay niya magpabilin gid sa iyang kanang kiliran, ato kanunay pangayoon ang iyang presensya, ang iyang balang espiritu nga magiya mga igsuon, kay wala man gyud ta sa atong panaw sa kanang langit nun nga puloy-anan. Daghan mata mag-igsuon, no, dili basta-basta ang atong pagkinabuhi, labi na niining nagkahinapos nga panahon, dili lalim ang gubat nga atong giatubang mo nang atong masugatan sa karon lang mga igsuon sa atong presente nga panahon. Grabe kaayo, di na gyud masabot ang atong kalibutan mo nang sama kang Josue makaigsuonan, gipaandam gyud ang ilang espirituhanon. Mao ni karon kay ang ilang buntogon ang Jericho. Kita sad mga kaigsuonan sa atong pagkinabuhi ron, daghan kay tag mga Jericho sa atong kinabuhi nga angay natong mga buntogonon mga kaigsuonan, no, at sa atong pagkakristohanon daghan kay ta og angay pa nga mga buntogonon sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Apan dili ta mabalaka mga kaigsuonan, kay nga naman si Ginoong Hesus man may atong kapitan. Mangayo ta kanunay sa giya ni Ginoong Hesus, magpakupot lang gyud ta kanunay ni Ginoong Hesus, magpasakop ta kanunay kaniya lig-on nga relasyon, kay aron gyud ato gyud angkon mga kaigsuonan, no, ang kadaugan sa umalabot nga panahon ni ining atong pakigubat. Mao ni mga kaigsuonan, no, ang ila kay gibuntog nila ang Jericho, gipaandam ang ilang espirituhanon. Mausad ni mga kaigsuonan ang ato agid, no, nga maabot nato ang kinabuhing dayon, maangkon nato ang kinabuhing dayon mga igsuon. Ato gyud nga susihon matag-usa nato ka kinabuhi, ang imo ug ang akong kinabuhi mga igsuon, no, atong susihon kung ang atong relasyon sa Ginoo, ang atong pagkinabuhi, nagkinabuhi pa kita nga nagpasakop kanunay sa Ginoo. Si Jesus ba amo ay atong gihimong kapitan kanunay sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi, kay aron nga sa diin mga igsuon maangko nato ang kadaugan, no, ato gyud ning paningkamutan mga igsuon ining kahinapos na gyud nga panahon na naman kita makaigsuon nagkinabuhi naman gyud ta sa kung
sa gantangan pa ni na gyud ta sa tanang ko ana himabaw na gyud ta dool na tas daganan mga igsuon mao ni ang atong iambo kanunay sa Ginoo matag adlaw gyud ato pangayoon kanunay ang iyang presensya kay wala gyud tay mahimo kung wala ang atong pagiya sa atong buhi nga Dios wala tay mahimo mga igsuon kung kita lamang kita mangayo sa iyang pagmando ang Holy Spirit ato gyung pangayoon nga mao gyud magiya nato mga igsuon nga diin ato gyud madaog kining gubat no gubat sa atong paglawig padulong sa alangit ng puloy-anan kay dili lali mga igsuon karon nga panahon grabe na kaayo atong makita na gyud ang atong kapanahonan ron grabe kaayo ang mga daghan gyud kay ang mga kanang mga temptations nga diin buhaton gyud sa atong kaaway sad aron ta malayo sa presensya sa Ginoo malayo ta sa dili ang atong pagpasakop dili tibuok daghan kay pod ang mga strategy sa kaaway mo na nga ato gyud isalig kanunay ang matag usa nato ka kinabuhi tong susihon ang matag usa nato ka kasing-kasing kung naabata sa panon sa Ginoo himuon nato siya nga may atong kapitan sa atong matag usa ka kinabuhi aron sa pagbalik niya kitang tanan gyud makasulod gyud sa langit ng puloy-anan so maorat to ang akong pagpaambit sa pulong sa Ginoo nining matag makamuntagon hinaot nga ang matag usa ka nato na panalanginan o aduna tay gamay nga napupo nga pagtulunan sa atong mensahe karon nga kabuntagon ang Diyos magapanalangin sa matag usa ka nato back to you presider. Amen. Amen. Salamat Sister M sa manindot kay nimo nga mensahe nga himuon gid nato ang Ginoo nga mo'y kapitan. Siya kabaga ang gadala atong i-surrender atong self sa iya ha. Sama sa usa ka kaning kapitan sa barko. Siya ang kapitan may mag-drive, mag-direct kung asa ta padulong if and only if atong itugyan ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Ang Ginoo mo ay magadala, may magagiya kung asa ta dapat magpadulong. Dili gyud nato kalimtan. Kung walay Ginoo wa gitay mahimo. Makasasala tang tanan. Ato lang yung batnan nga magnampo ilang gyud ka, magpailog o magsinuporta ay sa matag usa aron kita mo lahutay sa pagbalik sa tunggoy nga Dios. Okay. Ato nang ihatag ang closing song. Before that, ako din, na ba si Sister Jane? Yeah. Wala daw pa? Wala. Wala. So, pwede ko Ako na lang sister Jo kay wa ko ka render sa kuan bahin Kana ba? Kana. Punishment. Kana sa Joy niya natin sa talang. Thanks. ako na may buntag sa Pinas, Hong Kong, Australia. Sinsa na dugay ko gabi kag sipan. Dugay ko nakasakay. Kurap ko nakamakta. Akong pagkakantahon ang closing song, No One Ever Cared for Me Like Jesus. Bati ra Sis Jo. Klaro na sis. Padayon na sis. I would love to tell you what I think of Jesus, since I found in Him a friend so strong and true. I would tell you how He changed my life completely. He
did something that no other friend could do. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take this sin and darkness from me. Oh, how much He cared for me. All my life was full of sin when Jesus found me. All my heart was full of misery and wrong. Jesus bless His strong and loving arms about me, and He lead me in the way I ought to go. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take this sin and darkness from me. Oh, how much He cared for me. Every day He comes to me with new assurance. More and more I understand His words of love. But I never know just why He came to save me. Till someday I see His blessed face above. No one ever cared for me like Jesus. There's no other friend so kind as He. No one else could take the sin and darkness from me. Oh, how much He cared for me. Back to Presider. Salamat.